Yes, ambisyosa ko day. Ambisyosa kayo, no? Ug wa na nako gikaguol nga akong pagka-ambisyosa. Ambisyosa ko kay di ko gusto nga magpatulog-tulog lang, magpabuta-buta lang sa ako ang kinabuhi, magpaluya-luya, magpaluoy-luoy sa akong mga friends, o magpirmi na lang kog hangyo o mahasol sa akong friends. Yes, ambisyosa ko in the sense kay di ko gusto nga akong pamilya magkalisod-lisod. Ambisyosa ko kay daghan ko gusto paliton. Number 1, palit bugas, no? Palit bugas mga igsuon, palit bugas, palit og mga naalay masulod sa ref bisag gamay, no? Gamay isa ka kilong isda, no? Naay masulod sa ref nga bisag kuan lang, no? Bisag makabutang naman ta dinag isa ka kilo nga manok, no? Muna itong mga ambisyon sa kinabuhi, uy, maning kamot yun ta, ambisyosa ta para dili magkutoy ang atong tiyan, naapod tayo para sa atong kaugalingon, mga igsuon. Muna ayaw ka guol ko inog, ambisyosa ka. Ambisyosa ka, bisag sala na lang imong gitinda, bisag sala na lang ang imuhang mga kuan diskarte, kay aron ka magawa sa imuhang kalisod. No? Grabe nimong paningkamot, gihimo nimong adlaw ang gabi, okay ra gid na. Ayaw lang jud pangaway sa imuhang isikataw, uy. Nga murag di na jud ka ma-reach. Ayaw lang jud pang yatak po sa imong isig katawo nga personala na gid kay nimo, personalo na gid kay nimo. Nga mura na kag yakamang sa yuta din na wala kay makaon kung di ka mabayran. No? Kung dili ka makuan sa imong isig katawo kanang dili na ka ang imong isig katawo di na gid intawon wala gid taon sa mahimo nya imo ding i-post. No? Grabe din imong pangisog didto. Nya mangutana-ngutana din ka nga nganong nahitabo man ni nako Lord. Nganong sa kadaghan kami pa man. Oh, nga waka kabaw. Paningkamot lang god pero papasakit si musik kataw. Daghan man kay mga dato din na pero hilom ra kay sila. Ikaw bago pa kang nadato. Nabaguhan pa ka sa imuhang naabot sa imong kinabuhi. Layo pa kay ka. Mao pa yung pagtungtong. O pa ka kabaw mahagba ka grabe sad kalalong. So sa imong pagka-ambisyosa, hinahinay sad. Nahinaya sa imong pag-ambisyosa. Kana sang dili ka tapak kung magkapasakit sa imong isig kataw. Kay lisod ra ba kayo na magpasakit ta sa ato isig kataw. Mabalik ra ba gyud na nato. No? So mingon kag ambisyosa ko, wa man ka kaagi sa akong naagian. No? Nga ini ka alas 11 gabi kay tulo kay nga tanan pukawon mi ni mama. Pukawon mi ni mama tabangan siya siyang pagkatulog in heaven. Kay kusog kaayo ang tulo sa among balay. Mangita mi og asa mi kalingkod aron di mi mga basa. Dili na siya bakak. Nangambisyon ko kay kami elementary pa ko wala gani panti-panti. Na ako'y mga classmates sa una hapakon man gani among mga buday. Kay mag-garden mi. Nya kay wa may buot, magbaka-bakaka. No, ambisyosa ta kay. Wag itay ipay chinilas ang atong tiil mura nagbapor. Nang liki pagid ta mas ginhawa. Unya ang chinilas di ba na mo last long, di ba na mabutan og 100 years. So mga ambisyon gyud ta mga isuon, ngano dili ingon para sa atong para sa ato ang kanang kaugalingon, dili ingon nga madato ta para maka-provide ta sa atong needs. No? Karong mga panahon na para maka-provide ta sa atong needs. Di na lang ta mangandoy og iPhone, di na lang ta mangandoy og kanang aircon atong balay. Atuan na lang nga nindot ang pagpuyo sa atong mga anak nga dili sila mahisama nato. Pero para nako ba may iso nindot pod baya to nga patilawon nato sila. Patilawon nato sila unsay kalisod, unsay atong naagian. Kay mao man hinungdan nganong naata karon diri. Mao man hinungdan nga nabot nato atong mga pangandoy tungod sa atong hagit, tungod sa atong mga pagpaningkamot, tungod kay mao'y sakit ang atoang naagian og lisod. So ug ikaw inahan karon, ayaw sad kaayo i-baby ang imong mga bata. Ayaw sad kayo kanang ma-depressed dayon, mag-uul dayon, imo hadayong i-pamper, no? Like sa akong anak, manay nangaway na ko dito, pangisang, sukol. Kaya ko dito bakit balong mo sukol. Ingani na ko magyaw-yaw sa social media. Pero mo lagi na choose your battle. Di mo kung sukol? Kung sukol. Kaya daghan na istorya. Kita 50 siya, wa na dili siya us kagatos 500 milyones na iya. Ay, wait, happened to my laptop.
So ingon ana mga igsoon no. So dapat careful gyud ta sa atong mga battles sa atong kinabuhi. Kung mga vision man ta mga igsoon, diskarte lang. Paningkamot og imong hadara, then just be kind. No? Hinay-hinay lang gud. Hinay-hinay lang.